Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Usa ka maayong hapon kanatong tanan, mga kaigsoonan, mga higala. Akong itimbaya ang matag-usa karon nga nakapananaw o mananaw pa ni ining Facebook live streaming. Ako, uban sa among team, the Holy Spirit, and the church, kami Ginoo nakapasalamat no, sa atong buhi. Ugbugtong Ginoo, mamaw si Ginoo, Hesus Kristo, tungod kay siya, nagahatag ka na mo, o galain na usap nga kahigayunan, aron na kami makasangyaw sa Ebanghelyo, mahitungod sa atong Ginoo Hesus Kristo. Ugnining takna, mga kaigsoonan, mga higala, sa dili pa kumuhatag o gabinsahe ni Taknas Kahaponon, akong gitimbaya ang tanan ng mga kaigsoonan. Hallelujah, tanan ng mga igsoon nga kanunay nagpatinudanon o kanunay nga manalingog sa pulong sa Ginoo. Ako usap gitimbaya, ako gipabot, pangumusta o gitimbaya ang tanan ng mga kaila, mga pariente, mga dablos, family, o ga bukayos family nga kamo nagpasinugtanon o nagpatinudanon sa pagpanalingog sa pulong sa Ginoo. Kaya pulong sa Ginoo, mga kaigsoonan, mga pariente, mga higala, importante kini kayo sa atong kinabuhi kay sama sa ingon sa balaang kasulatan nga kita nga mga katawhan sa Dios wala lamang mabuhi sa pan lamang, wala lang kita mabuhi sa mga pagkaon, wala lang ta mabuhi para matrabaho. Kung unsa pa ba atong himuon, mga kaigsoonan, mga higala, kun dili nabuhi usab kita pinagi sa pulong sa Ginoo nga atong mabasa o atong madunggan o atong mapakalimugan niining takna sa kahaponon, mga kaigsoonan. Mao na nga kanunay gayod nako ginapasabot pagayo kaninyo, mga igsoon, mga higala, mga pariente, ang pulong sa Ginoo nga ginabalik-balik yun diya sa inyong kinabuhi, ipalanog sa inyong mga kasing-kasing ang pulong sa Ginoo. Kaya ang tuyo nini, aron na ikaw o ako, itang tanan mga igsoon, maluwas. Aleluya. So mga na tuyo sa pulong sa Ginoo, ganong kanunay gayod siya, nagasulti kanato mga kaigsoonan ko, mga higala. So nining takna, aleluya, mag-aampo kita mga kaigsoonan na aking pagsugod sa atong mensahe, unang mensahe sa pulong sa Ginoo. Dalay ko ng balaan na mga Diyos, kami Ginoo nagpasalamat sa mga usapa. Diyan na niya na usap kami, manalingog sa imong pulong. Ako nag-aampo amahan, uban sa imong mga katawhan na manalingog sa imong pulong karon, na ikaw magpanalangin sa matag-usa kanila. Tuguti amahan, nga abili ang ilang kasing-kasing, aron ilang masalot, ug ilang maangko ng imong pulong nga nagdala kaluwasan. Ako nagampo amahan, uban sa imong dihog, nga ang imong pulong Ginoo, nga among pamanandungan karon, o among madungog, o among mabasa amahan, nga among gayong masabtan, o God, kinikanan Ginoo ang imong mga pulong nga nagdala kaluwasan. I-bless ang mga naminaw karon, i-bless Lord God ang mga mananaw karon. Aleluya. Amo kang ipasalamatan Lord sa kadaugan, sa pamansin mong pulong, nga among panalimugan, niningkak na pinagi sa imong balaang Espiritu Santo sa ngalan mo, Ginoong Hesus. Amen. O amen. Okay, mga kaigsoonan. Aleluya. Ang atong teksto karon, mga kaigsoonan, kung naamoy Biblia niya sa inyong balay, umani ako ninyo, atong ablihan ng atong Biblia, mga kaigsoonan, sa libro ni Roma, mga Roma, Kapitulo 10, versikulo 9. Uban ka muna ako, mga kaigsoonan, aron ninyo masundan ang mensahe mahitungod sa pulong sa Ginoo. Aleluya. Okay. Roma, Kapitulo 10, versikulo 9. Nag-ingon ang pulong sa Diyos, mga kaigsoonan, maluwas ka ako ni pahayag mo nga si Jesus mao ang Ginoo, og sa kinasing-kasing mutuo ka nga gibanhaw siya sa Diyos. So isa ka bersikulo, mga kaigsoonan, apan na adunay tulo ka
Dagko kayo mga butang dali mga kaisunan nga akong ipaabot. Tulo ka butang nga importante sa atong kinabuhi, mga kaisunan, mga higala. Bawa kini ang atong gikinahanglan sa atong kinabuhi. Samtang kita nangalagad sa Ginoo, kung wala ka ka nangalagad, importante gihapon kini sa atong kinabuhi. Mas ato kayo kining ipamalandungan, kining pulunga. Sa Roma Kapitulo 10 Versikulo 9, kay mao kini mudala kanato ngadto sa kaluwasan, mga kaigsunan ko. So una, mga kaigsunan, ang atong kinahanglan ingon nga mga Kristohanon o ingon nga mga katawhan sa Dios, mga kaigsunan, nagingon ang pulong sa Dios nga kita magapahayag o magasugit sa pulong sa Dios. Kaya kita gitawag man ng mga Kristohanon, mga kaigsunan, importante kayo sa atong mga kinabuhi nga kinahanglan kita magapahayag o magasugit mahitungod sa atong Ginoong Hesukristo, mga kaigsunan ko. So ang atong topiko o topic karon, mga kaigsunan, ang kinahanglan aron kita maluwas. So unang bahin sa atong mensahe, mga kaigsunan, ang atong gikinahanglan sa atong kinabuhi. Bisan unsa pa imong relihiyon, mga kaigsunan, suntihan kung ikaw nga kinahanglan kita maga pahayag. Kinahanglan kita maga sugit. So pangutana, unsa may atong isugit? Kinsa may atong isugit? Aleluya. Lagi ko lang ibanghilyo sa San Mateo Kapitulo 10 Versikulo 32. Atong basahon ang pulong sa Dios, mga igsoon, mga higala. Ang muila o muangkon kanako at ubangan sa mga tao, ang kunon ko usap at ubangan sa akong amahan dito sa langit. So atong masabot diri, mga kaigsoonan, nga si bisan kinsa kuno muila o muangkon kang Ginoong Hesukristo, iya usap ang kunon dito sa langit, mga kaigsunan. Aleluya. So kinahanglan o importante nga kita maga pahayag o maga sugid, mga kaigsunan. Parehas sa among gibuhat karon, mga igsoon, mga higala, mga parente, nga among gipahayag diha kaninyo ang mensahe sa Ebanghelyo mahitungod sa atong Ginoong Hesukristo. Among gisugid ya kaninyo, mga kaigsunan, aron kamo usab makadungog o makasabot sa Ebanghelyo nga ginawali sa tibuok kalibutan o sa atong mga kagsa-kagsa ka mga kinabuhi. Mga igsoon, mao na nga importante o kinahanglan gayod nato ilhon si Ginoong Hesukristo. Aleluya. Para sa atong mga kaigsunan ng mga Muslim, ako na lang i-mensyon, mga igsoon, aron atong masabtan ng mga kaigsunan, suntihan ko ikaw nga si Ginoong Hesukristo amo gayong isugid ya kaninyo o ipahayag nga siya ang Dios ug manluluwas manambal sa imong kinabuhi o sa atong mga kinabuhi, mga igsoon. Dili lang siya tao, dili lang siya propeta sama sa inyong nahibaluan, mga kaigsoonan ko, mga igala. Si Ginoong Hesukristo among ipahayag diha kaninyo, among isugid o among isugid diha kaninyo, mga igsoon. Haleluya. Nga siya lamang ang bugtong paglaom nato ining kinabuhiya. Si Ginoong Hesukristo nga kinahanglan madunggan o ipahayag o igasugid sa tanan nga mga katawhan sa Dios. Kaya ang muila kaniya
sa Dios amahan. Subot pasabot. Kung dili nimo ilhon si Ginoong Hesus, kung dili nimo siya ang kunon, kanang pag-ila diferensya na sa pag-angkon mga kaigsoonan. Ang tao ito, kung imong mailhan, imong man siyang masangpit sa iyang ngalan, mga igsoon, mga higala. Apan kaning pag-angkon sa atong Ginoong Hesukristo, kumana to siya mailhi, kumana to siya madunggan, mga igsoon, mga higala, nga siya niya ay ang Ginoo, Diyos, manluluwas, mananambal sa atong kinabuhi, na ako gayon siyang ang kunon mga kaigsunan. Kunya, humana to siya maangkon ni igsoon, ato siya gipasulod diri sa atong kasing-kasing ingon nga Ginoo, Dios, ug manluluwas, plus mananambal pagin sa atong kinabuhi, ato dayon siyang isugid mga kaigsunan ko. Atong ipahayag si Ginoong Hesus, mga igsoon, mga higala. So kasagara sa atong kalibutan karon, daghan kayo mga balita, no? Labi na kining COVID-19. Wala pa mahuman mga kaigsoonan, bisa na napa ang vaccine. Niabot na ang vaccine mga kaigsoonan. Apan na daghan kayo mga balita gihapon nga ang coronavirus misamot tinulog daghan dito sa NCR, sa Manila. Misamot og daghan, daghan kayong mga balita. Ya, pirmi na lang sila, magasugid nga ang coronavirus, nagadaghan. Sige sila, pahayag. Mga kaigsoonan, may pa ang coronavirus, nisikat pa mga igsoon. Kanunay nila ginasulti, coronavirus, coronavirus. Nasultihan ka kaigsoon, hindi lang coronavirus ang nag-exist karon. Daghan kayo mga sakit karon nga nag-exist mga kaigsoonan nga mas grabe pa sa coronavirus nga imong gipahayag, nga imong gisugid mga kaigsoonan ko. Tingali ka usa ka magsisibya sa mga radyo, sa TV. Pares ang gibuhat karon nga laya ka mong gisugid mga kaigsoonan, laya ka ninyo. Ang among gisugid ang ebanghelyo ni Ginoong Hesukristo. Na importante kini kayo mga igsoon, nga ato gayon ipahayag si Ginoong Hesukristo. Ato siyang isugid mga kaigsoonan ko. Kita magasugid. Kung siya may giingon sa Lucas Kapitulo 12, versikulo 8, atong masahol mga kaigsoonan. Sultihan ko kamo, labis ang kinsa, magasugid at ubangan sa katawhan, nga siya, ako ah, mauusap kini ang buhaton ngadto kaniya sa anak sa tao at ubangan sa mga anghel sa Diyos. So niya nasan mga kaigsoonan. Hallelujah. Atong isugid at ubangan sa mga tao. Ganina sa Mateo, sa Ebanghelyo ni San Mateo, ang muila o muangkon. Karon sa San Lucas, ang magasugid at ubangan sa mga katawan. At ubangan sa mga katawan. Kana ko'y nadumduman mga kaigsoonan, mga igala. Ipamutana ko sa akong igala o amigo na dugay ng panahon. Yung siya, kumusta na mga say, kumayo man. Ano mo katuro na trabaho? Ligo dito sa Tagay de Oro. Trabaho pa ng kwato nga tayo mga igsoon. Unya, ako misugid sa iha mga kaigsoonan ang mahitungod sa Ebanghelyo ni Ginoong Hesukristo. Mingon na yun siya. Ha? Nagbunagin na ka? Hallelujah. Nausip kayo ba do, mga kaigsoonan? Nga napo tayo madugog sa gawas nga dili nila isugid nga sila na himo ng corn again. Kaya basic, ignon sila nga buwang again. Kahit po. Hallelujah. So, ang akong punto mga kaigsoonan nga atong isugid si Ginoong
Yesus Kristo. Atong ipahayag. Pahayag nato sa atong pamilya. Atong ipahayag sa atong silingan. Hallelujah. Si Ginoong Yesus Kristo. Nga siya gayon ang atong kinahanglan. Nga ibutyag. Isulti. Isugit. Ngadto sa tanan nga mga katawhan sa Dios. Ang tanan maawe o mahibalo. Kay daghan pa man gyud dili ka tumalalis mga kaigsoonan nga daghan pa man gayud nga wala pa mahidangan ngadto sa Ginoo diha sa patalagad sa Dios. Ut pasabot nga daghan pa gayud wala makasabot sa tinuod nga mensahe sa Bible. Mga kaigsoonan ko, kini among isang yaw. Di na to malimod mga kaigsoonan, mao kini realidad. Kay kon tinuod pa nga ang mga katawhan nakasabot na sa Biblia o sa pulong sa Ginoo, tinuod pa nga sila nakasugid sa ebanghelyo ni Ginoong Yesu Kristo. Mga igsoon, nindot unta kayo mga kaigsoonan. Mabitaw ang atong buhi nga Dios walay hunong, walay puwas uban sa iyang mga katawhan, sa iyang mga alagad, sa iyang mga kanakan nga walay hunong ang pagsugid, walay hunong ang pagbutyag sa kamatuoran mahitungod sa pulong sa Dios. Kaya lang ang tanan magasangyaw nga si Ginoong Hesus Kristo mao ang Ginoo alang sa himaya sa amahan, mga kaigsoonan. Pilipos, kapitulo 2, versikulo 11. Aleluya. Mao kanay kamatuoran, mga kaigsoonan, nga atong pamalandungon, pamalandungan sa atong kinabuhi, mga igsoon, mga igala. Sumanay una, mga igsoon. Aleluya. Kinahanglan kita magapahayag. O atong isugid si Ginoong Hesus Kristo. Aleluya. Isugid na to siya mga kaigsoonan. Aleluya. E bago kanyang atong kikinanglan, ingon nga mga katawhan sa Dios. Ikaduhang kabahin sa atong mensahe, kinanglan kita mo to sa kinasingkasing ngayon. Aleluya. Now, ang pulong sa Ginoong kanunay nagingon nga, to ni Ginoong Hesus Kristo. Nakanong di ba kita kung ito, mga kaigsoonan? Nga nang lisod mang yun pagtuo sa tao, may tungod sa tinuod ng ebanghelyo. Nadagan mo ingon, mga kaigsoonan. Aleluya, dagan sila mo ingon nga, tuo mang kuwala. Lagi nagtuo ka. Pero man yung ibuhat ang pulo mo sa Ginoo. Nasundihan ka kaigsoon ni Gala, kung kita nagatuo sa sulod sa atong kasing-kasing o kinasing-kasing nga pagtuo sa atong Ginoong Hesus Kristo, atong gayong buhaton unsay atong gituhoan mga kaigsoonan. So magabasa tag bersikulo mga kaigsoonan, mahitungod din eh, nagingon ang buhat 16 versikulo 31. Sila may tubag sa ligi ang Ginoong Hesus. Og maluwas ka lakip ang imong panimalay. Sa lain nga translasyon mga kaigsoonan, to ni Ginoong Hesus. Og maluwas ka ikaw og ang imong panimalay. So na duha dili nga importante kayo mga kaigsoon. Haleluya. Mahitungod sa pagtuo, umutuo sa kinasingkasing ngayon. Kung mutuo ka 100%, dili katunga, dili 1/4, dili 99.9%. Pagtuo nga 100% mga kaigsoonan, nagingon ang Bible, nagingon ang Biblia, niya ikaw, maluwas. Maunay una mga igsoon, laro kayo. Ikaw, maluwas. Ikaduha, lakip ang imong panimalay. Di ba kamalipay ang naigsoon?
nga balita, di ba? Nga itong madunggan sa makagkaroon o buunya. Nga sa niyang ang tao buto sa kinasingkasing gayon. Siya makaangkol o kaluwasan. Hallelujah. Mamaling ingon sa Marcos 16:16. Ang atong kuan mga kaigsunan. Ang buto o magpabunyag maluwas. Apan ang dili buto silutan. So kuyaw kayo mga kaigsunan kung dili ka buto. Adunay silot sa mga tao nga dili buto kang Ginoong Hesus Kristo. Pero sa diyan dali buto ang tao kanang dili totoo mga kaigsunan ba? Kanang tuog yun 100% sa Ginoo, sa pulong sa Diyos, uban ang mga buhat na maluwas ka mga kaigsunan. Makaangkon kang kaluwasan sa Diyos. Ikaduha, iapil sa Diyos ang imong tibok panimalay. Unang lipay kayo mga kaigsunan, nabless kayo ko sa pulong sa Diyos kay sukad sa akong pagkakapig o born again. Dili relihiyon mga kaigsunan, mga igala. Nabless kay ko, nalipay kay ko sukad sa una. Hangtod karon nga ako gigamit sa Diyos sa pagpalaknag, sa pagsangyaw, sa pulong sa Ginoo. Nalipay ko mga igsun kay akong nasayran nga ilakip diay sa Diyos ang akong panimalay. Hallelujah! Iyakip sa Diyos ang akong panimalay tungod kay inimamay saad sa Diyos, mga kaigsunan. Naon siya may mong pangitaon, mga kaigsun, nga nung dili pa mang yung kamutuo sa pulong sa Diyos, kagibalik-balik pag yun, pag-emphasize, pagpasabot ka na itong tanan, na kung mutuo kita sa pulong sa Diyos, maluwas kita, mga kaigsunan. Sunod, maluwas ang atong tibok mga panimalay. Akong balikon, Acts, sa libro sa mga buhat, 16:31. Tumod kayo nga versikulo na mo mga igsoon. Tingnan eh, kung ikaw karun pa nakadumog din eh. Basa nga igsoon, hallelujah. Punto por punto. Uksabta, ang ayawas, sino nga yung kinimasabtan. Nga versikulo mga igsoonan. Nakasalalay ang atong kaugalingon nga kaluwasan ani mga kaigsunan. Kaya sa diyan kita matuo, maluwas ang kita mga kaigsun. Kuman sa atong mga buhat, hindi sa atong pagtuo ni Ginoong Hesus. Ikaduha, iya kong luwason ang atong panimalay mga kaigsunan. Mauka na isaad sa Diyos, kaigsun. Hallelujah. Buhat 11, Kapitulo 14. May minsay siya nga makaluwas kami mo o sa imong panimalay. So, wala yung ebidensya mga kaigsunan. Ano na siya yung minsay nga makaluwas kani mo, kanako, o sa atong mga tagsa-tagsa ka mga panimalay, mga kaigsunan. So, nasabta na ito mga kaigsun. Hallelujah. Sa galitin una, ganong kinahanglan kita buto sa kinasing-kasing aron kita maluwas mga kaigsunan. Daghang kay pasahe o pasalig sa Biblia nga gisulti para nimo para kanako. Ikaduha, para maluwas ang atong tibuok nga panimalay mga kaigsunan. So inana ay importante mga kaigsunan ang pagtuo sa pulo. Kanabang mutuog yung tao 100% sa ebanghelyo nga gisangyaw sa atong mga tagsa-tagsa ka mga kinabuhi. Nang alang sa mga dili gatuo, nang ako ikaw gidasin ni Sean ni Gala, kanabang, sige ko pagkadumog ani nga words nga terminology nga imo nila nga tuo ka man. Ya, grabe no. Tuo ka man, ana. So, Sean, ako ikaw gidasig nga ayaw ni ana nga mga prinsipyo sa kinabuhi.
kamo to. Now, nai, bisikulo sa Biblia, mga kaiksunan, para sa tanang uto, atong basahon iksun, sa Marcos 16:17, tingnan kayo ni mga iksun, para din mo, kung para din ka na ako, mga iksun. Para din sa tanang, nga mo to, nakikunang pulong sa Diyos. Marcos 16:17, ug mao kini ang timaan nga mabatunan sa mga muto sa akong ngalan, maghingilin silag mga yawa o manulti silag lain-lain mga sinultihan. Versikulo 18, padayon tayo son. Makakabot silag mga halas o kung makainom silag hilo, dili sila maunsa. Itapion nila ang ilang mga kabot sa mga masakiton o mga ayo sila. So, ganun yung versikulo, klaro, oge, pasabot yung pag-ayo mga ison, sa tanan, gamo to, unya, kung ang tao mo to, mununot ka niya, uyang mabatunan, ang ingon din mga kaigsunan, hallelujah, kaya isa lang akong ipuwet din mga kaigsunan, kaneng, itapyon nila ang ilang mga kamot sa mga masakiton. O mga ayos sila. Mauni pulong sa Diyos mga ikson, nga sa diyan ikaw mo to, ikson higala, sigurado gayon, nga ikaw maayo sa imong sakit. Napila na ka nga higayon mga kaiksonan, diya sunod sa among panimalay, sakop sa akong sakop na mo, mismo akong asawa o akong anak. May mga panahon, mga igsoon, na sila magbalatian. Kanang mga ginagmay ng mga balatian, sikon o buhay, lanat. O unsa pa na ang mga ginagmay ng masakit, mga kaigsoonan. Gumikan sa akong pagto. Gumikan sa pagto sa akong anak o sa akong asawa, sa akong mama o sa akong papa, sa akong mga igsoon. Sa ilang pagto, ngayon ituhuan ang pulong sa Diyos. Sila, nakaangkod o nakanawat sa kayuhan sa ilang mga sakit. Kaya nagigun man din mga igsoon, sa diyang itabiyon nimo ang imong kamot sa masakiton. Sila, mga ayo. So, sumay, huwag ako pasabot din mga igsoon, mga atong tuhuan ang pulong sa Diyos. May tungod sa Diyos nung pag-ayo sa sakit. Adunay saad sa Diyos. Saad sa pulong sa Diyos. Kung atong itapyon ang atong kamot. Sa tao na nagbalatian o nagmasagiton. Nagingon ang pulong sa Diyos. Nga sila, mga ayo. Gitay, ganun ang daan ni Propeta Isayas. Bisan pa sa libro sa unang Pedro nga pinaagi sa labod ni Ginoong Hesus, kamo na ayo na sa inyong mga sakit. So ang punto dili, ang pinakaimportante dili nga butang mga kaigsoonan, kini atong pagtuo nga dili magduwa-duwa. Sa kanan nga mo to, wala ngingon nga pipila. Duha tulo upat. Sa kanan nga mo to, kang Ginoong Hesus. O sa pulong sa Diyos nga mong giwali, mga kaigsoonan, diyan kaninyo. Inyong maangkon, inyong masinatian, ang pinasahi ng panalangin sa Diyos. Na kining kalawasan na gitanyag sa atong Ginoong Hesus Kristo. Kumplito ni mga kaigsoonan, kaluwasan sa atong mga sala, sa atong mga kalag, kaluwasan o kagawasan sa atong kalisod o kapobrehon, kaluwasan o kagawasan sa mga tunglos kinabuhi, kaluwasan sa sakit balatian, imo kining masinati mga kahigsunan. Kung ikaw dili magduwa-duwa sa pulong sa Diyos, kung ikaw magatuo 100% sa pulong sa Ginoo, imong masinatian, imong maangkon ang panalangin sa Diyos. Hallelujah. Kining gitawag nga kumpleto nga kaluwasan, full salvation, nga sukad pa kaniadto hangtod karon mga kaigsoonan,
Kanunay pakinigitan niya sa atong Ginoong Hesus Kristo. Wala ni pansina sa mga tao. Pipila ka mga katawhan. Wala sila magtagad sa pulong sa Ginoo. Wala sila masayod. Nga niya niya diri. Ang tinod ng panalangin. Na diri ang kayuhan sa malatian. Na diri ang kanatong panginahanglan. Nga ang Diyos nagatagbo sa kanatong mga panginahanglan. Dili lang sa mga salapianon nga bahin sa atong kinabuhi. Dili lang sa atong sosyal. Dili lang sa atong mga financial. Apil diri mga kaiksunan ang mga espiritual na panalangin nga gitagana sa Diyos para kanimo. Kung ikaw na kasinati o mga ginagmay ng mga baldiyan sakit, karoon ang panahon mga kaiksunan na imong tuhuan ang pulong sa Diyos. Dugay na ang panahon ng iwali. Diya sa imong kasing-kasing ang pulong sa Diyos. Apan ikaw nagduha-duha, dugay na ang panahon ng iksyon ni Gala ang pulong sa Diyos. Nanokpok diya sulod sa imong kasing-kasing. Wala rin mong ipalapos. Wala rin mong ipasulod ang pulong sa Diyos. Wala nimo tuhoi ang pulong sa Diyos. Ngaoy mo ayo sa imong sakit. Ngaoy mo balhin sa imong kinabuhi. Hallelujah. Sultihan ka kaigsoon ni Gala na tanandiri ang pinasahi nga panalangin. Hingali ikaw karon dagang ang kwarta, nindot ang balay, ano na kay sakinan na patsada. Sultihan ka kaigsoon, diri rin na dining kalibutan na. Ang pinakanabis kay mong angkunon, ang pinakanabis kay mong tuhuan, mawang pulong sa Diyos. Ngayon maluwas ka din mo, mawain mo ka panarangin ka din mo, ang pulong sa Diyos, ngayon mo ayo sa imong sakit, iksyon, igala. Ang Diyos na higugba ka din mo, iksyon, tingali niya mo, sa punto sa imong kinabuhi, nga ikaw na utana sa Diyos. Kanong na inanima ng akong kinabuhi, nganong nagsakit man ko? Nganong nahimo man akong kinabuhi? Nga miserable. Sultihan ta ka igsoon. Nga ang pulong sa Ginoo nga dasig kanimo karon, nining takna. Balik. O pagpangalagad na sa Dios. Ayaw na kunya-unya igsoon. Ayaw na gumaugmaa ang pulong sa Dios nga giwali. O inong nadunggan, nining takna sa kapunon ni Igsoon ni Gala. Karon ang panahon sa kaluwasan, mga kaigsoonan ko. Hallelujah. Dalay yung kayo ang pulong sa Dios, mga igsoon, mga igala. Maukini atong kikinahanglan nga kita magatoo gayod sa kinasingkasing gayod. Ikaduha, nga bahin sa atong minsay, akong balikon mga igsoon, aron nga mabutang ngayon sa atong kasing-kasing. Kinahanglan kita muto 100%. Kinasing-kasing nga pagtuo sa pulong sa Diyos. Kinasing-kasing sa pagtuo sa atong Ginoong Hesus Kristo. Diyay, ang pulong o si Ginoong Hesus Kristo usara. Mabasa na muna mga kaigsoonan sa Ebanghelyo ni San Juan, Kapitulo 1, Versikulo 1, o gisuportahan pa sa Kapitulo 1, Versikulo 14, mga kaigsoonan. Mauna nga, importante ang kinahanglan ngayon kita mo to, kaya kita naman gihapon makabinipisyo. Ganina sa versikulo nga itong ibasa, ang mo to, magpabautismo, alwas. Apala nilin mo to, silutan. Silutan Nixon, mo na i-word dali. Mo na i-word dali. Hallelujah. Sa English, kundim. Hallelujah. Makundim ka. Makundim ang imong kinabuhi, Nixon. Kundili ka mo to sa pulong sa Diyos. Ayaw paguti, Nixon. Ayaw paguti siya sa imong kinabuhi. Nga makundim ang imong kinabuhi. Dili, magalam mo. Walay kayuhan. The same today, yesterday and forever. Walay kamaguhan sa kinabuhi. Sige na gyapon away. Sige na gyapon noga. Kanabang miserable nga kinabuhi. Kanabang walay tinog nga kalipay. Lipay garon og maaway na pud. So akong punto dali mga kaigsoonan nga mutuo kayo kita.
Amen. Mahal ta sa Ginoo mga kaigsoonan. Hallelujah. Dili siya buot nga kita malaglag. Dili buot ang Dios nga kita sinutan. Dili buot ang Dios nga kita makondem. Makondem ang atong kinabuhi. Kun dili buot og plano sa Dios nga ikaw iyang padalanginan. Plano og buot ang Dios nga ikaw maghinulsol og maluwas kay buot ang Dios nga kitang tanan. Ikaw og ako igsoon. Muadto kayo sa panangitan. Hallelujah. Duha kayo ng destinasyon sa tao, igsoon. Langit, ragay, ng impyerno. Nagapahinomdom na sa akong kinabuhi, igsoon, na samtang may panahon pa kita. Dili na nato, unya-unyaon, o dili na nato, umaugmaon. Ang itan niya sa atong Diyos, nga kaluwasan. Na ang tao, walang mga langad sa Diyos, makundin kayo. Kanabang dili ka mo to. Kanabang nakay espiritu sa dili. Pagka matinoon. Hallelujah. Ayaw inana ikson. Pulihin na ang iyong espiritu sa pagka mapailumsanon o andam. Abli ang kasing-kasing sa pagdawat sa pulong sa Ginoo. Bot pasabot. Ikaw bagato 100% sa pulong sa Diyos. Nga mao ang Biblia nga giwali niining takna mga kaigsoonan. Aron dili kita sinutan sa Diyos. Mabitaw atong kalibutan karon tungod sa kagahi sa mga katawhan na palayon sa pagpakasala. Gitugutan sa Dios ang coronavirus. Dili pa ni mao igsoon. Napay musunod ni ani nga mga katalagman nga mga panghitabo kung ang tao gayud nagpadayon nga magmagahi sa ilang kasing-kasing. Kung ang tao magpadayon sa pagpakasala, tugutan sa Dios ang mga nagkalain-lain nga mga kalistanan. Mga panghitabo, bisan pa sa imong kinabuhi o sa akong kinabuhi, kung dili kita matinuhon sa pulong sa Diyos, walay mahimo ang Diyos. Apan ang Diyos, justisya siya, iksyon. Naging ko ng pulong, nga sa tanan ng muto, magpabautismo, maluwas, maluwas. Huwag na apay sumupay niya na mga iksyon. Alang sa mga katawan nga wala muto, kanang dili gatuo, kanang dili matinuhon sa pulong sa Diyos. Silot ang matagamtan sa tao kung dili siya totoo sa pulong sa Dios mga kaigsoonan. Ikatulong nga bahin mga igsoon sa atong mensahe karon. Haleluya. Kinahanglan kita muto nga si Ginoong Hesukristo na banhaw. So, sa atong ka panahon karon mga igsoon no. Kuha na pod kining Semana Santa, Holy Week. So, nanapod na katong nandan nga mga tradisyonal nga mga gimbuhaton. Tungod kay pandemic man, dili na itong mabuhat. Ang uban nga atong ginabuhat sa mga gimbuhat ato kaniadto. Apan na salamat sa Diyos igsoon nga sa atong ginabuhi. Ang Diyos, si Ginoong Hesukristo na pagkamatay. Ikaw, bago na sayo igsoon, igala nga siya. Yan ginala ang iyang kinabuhi. Siya nagpalansang dito ibabaw sa krus sa Kalbaryo. Namatay siya, gilubog siya, ug sa ikatulong adlaw, siya nabanhaw. Igsoon. Mga kalay, namaturan mga kaigsoonan nga kinahanglan nato tuhuan si Ginoong Hesukristo nga ibanhaw sa Dios. Ibanhaw mangin siya mga kaigsoon. Walay langis mga kaigsoonan. Unang Pedro kapitulo 1 bersikulo 21. Pinagi kaniya nagtuo kamo sa Dios nga maoy nagbanhaw o nagpasidugog kaniya busa ang inyong pagtuo ug paglawom ana sa Dios. So gibanhaw si Ginoong Hesus mga kaigsoonan. Wala siya nagpabilin dito sa krus. Wala siya nagpabilin mga kaigsoonan. Siya namatay ginubong ug sa ikatulong adlaw siya nabanhaw mga kaigsoonan. Ato nga nang tuuan mga kaigsoonan. Kay dako kay tag makuha o maangkon nga benepisyo sa atong kinabuhi ilabi na diya sa espirituhanon mga kaigsoonan nga kinahanglan kong tuhoan nga si Jesus gibanhaw sa Dios. Namangoy mga tao pud mga igsoon nga ilang gi gituis ang gingon sa pulong sa Dios nga wala kuno mabanhaw si Ginoong Jesus. Ingon sila, wala mabanaw si Ginoong Hesus. Apan kung imong basahon mga igsoon,
Haleluya. Labanhaw kayo siya. Mga bitaw nga, ang atong pagtuo o paglaong, anak kayo sa Diyos. E kung wala siya, mabanhaw nga ison. Lagi ko ng Bible nga, kung ikaw nagtuo nga wala mabanhaw si Jesus, ikaw ang pinakaluoy nga tao. Ini kalibutan na. Muna mga kaigsunan, nga ang atong pagtuo o ang atong pagtuo o paglaong, anak kayo sa Diyos. Hindi nila din kalimutan mga kaigsunan. Kung nila inaapay, lain nga pinasahi, nga panalangin, pinagin ni Ginoong Jesucristo, nga gipanhaw sa Diyos. Haleluya! Aron kita makabaton, o tinun nga magtuo, labaw sa tanan, paglaom mga kaigsunan ko. Ayaw ka depresyon mong kinabuhi. Samtang buhi pa ta mga kaigsunan, aduna kita'y paglaom sa akong kinabuhi. Ayaw pa depres-depres sa inyong kinabuhi. Nga adunay mga panahon na binag ikaw raw sa diya. Na binag tuwakas na iyo nga dapit. Umilunes baka. Aleluya. Ayaw ay depres inyong kagalingon. Na ay Biblia. Basa ang pulong sa Diyos Ison. Kaya na ang atong paglaom diya. Na ang atong tinodo pagto kang Ginoong Jesus. Aleluya. Pagampo sa Ginoo Hinoon mga kaigsunan. Haleluya. So dalagang kayo ang pulong sa Ginoo nga atong na patilingugan karon mga kaigsunan. Haleluya. So matod pa sa Buhat 2:24, apan gibanhaw siya sa Dios og giluwas gikan sa gahom sa kamatayon kay dili man siya kapungan sa kamatayon. So kaduha kay binhi siya mga kaigsunan nga gibanhaw gayod si Ginoong Jesus sa Dios. O giluwas gikan sa kamatayon, dili basta-basta mga kaigsunan. Walay tao, walay propeta, walay mga alagad sa Dios nga makabuhat sama sa gibuhat ni Ginoong Jesus. Nga iyang ginala ang tanan natong mga sala dito ibabaw sa krus sa Kalbaryo. Aron lamang kita mapasaylo sa atong mga kasalanan mga kaigsunan. Tungod sa gugma sa Dios, iyang gipakita ang iyang pagigugma. Kay samtang makasasala pa kita, ikaw o ako, Ikson, siya namatay. Dito, ibabaw sa krus. Aron ikaw makabaton. O kalawasan, pinaagi sa akong pagtuo ni Ginoong Jesucristo. So, aktong ilikap, Ikson, ang atong mensahe karon, una, inhalang kita magapahayag o magasugit. Atong ilon si Ginoong Jesus, ato siyang angkunon, ipasulod sa atong kinabuhi. Ingon nga Diyos, huwag manuluwas sa atong kinabuhi. Ikaduwa, kinanglan nga, mutuo kita sa kinasikasing. Dili kato nga, dili 99.9% o dili 100% atong tuhuan ang pulong sa Diyos. Ilami na si Ginoong Jesucristo, mga kaigsoon. Ikatulo, atong tuhuan, kinanglan atong tuhuan siya na siya gibanhaw sa Diyos. Namatay siya, katulog ang adlaw, siya nabanhaw, gibanhaw siya sa Diyos Ikson. Haleluya. So dalay ko ng Diyos sa walay katapusan, okay ni ang mensahe nga kung gidala karon mga kaigsunan, magpasalamat ka sa Diyos, Ginoong Diyos, haleluya, dagang salamat Lord sa imong pulong, nga mong nabasa, kung among ipamalandungan karon o Diyos, may tungod, kanimo, nga among kang ipahayag, o Diyos, amo kang ilong sa among kinabuhi, ingon nga Ginoo, manluwas sa among kinabuhi. Labaw sa tanan, amo kang gidawat. Ikaw, Ikson, nga wala pa ni dawat ni Ginoong Jesus. Igna, Ikson, niya sa imong naimutangan. Ginoong Jesus, ako mila, nga ako usang ka makasasala, o nagkinahanglan sa imong pasaylo. Pasaylo ako sa akong mga nahimo ng mga kalapasan, pinagi sa pulong, sa unahuna, o sa buwan. Kung sugod ka ron, akong giablihan ang kasing-kasing. Kung ako ikaw gidawat, ingon nga Diyos, Ginoo, manluluwas, huwag mananambal sa akong kinabuhi. Salamat yung Jesus sa kinabuhi, walay katapusan. Amen o amen. Kung imo nang gibuhat, Ikson, haleluya. Ang Biblia nagpamatuod nga ikaw, nahimong anak sa Diyos, huwag nakaangkon sa kinabuhi, walay katapusan.
Magampo ako ang alas na katapusan kung padayon mga kaigsunan. Lord God, salamat Lord, ning taknaan niyo sa makausapa. Salamat sa imong mensahe. Salamat sa mga katawhan na nanalingog karon sa imong pulong. Ako nagampo, Amahan, sa imong pulong kailan na dumog. Nga mabutang sa ilang kasing-kasing kung ilang ikinabuhi, ino, ang imong pulong. Ang imong pulong nga mudagaya pa, pag-ayos sa ilang kinabuhi. Hallelujah. Hinabi na ang Diyos sa among mga kasatagsa na mga panimalay. Alam sa mga katawhan, hallelujah, na wala pa may dagat kanimo. Ako nagampo, Amahan, sa ngalan ni Jesus. Nga nasarit nun, nung pinagis si Mahon sa Espiritu Santo, na sila may dagat na umakaangkon yung kaluwasan, nagadawat sa mga kaluwasan. Hallelujah. Kaya salamat Lord God, among ibalik at ang dumugo himaya sa ngalan sa Mahan, sa Anak, at sa Espiritu Santo. Amen. O Amen. Salamat, Ikson. Nalay ko ng Diyos. Hallelujah. Huwag pabilin, Ikson, kaya napay mga mensahe na pagdating.